Kung mamatay ka, asa man gyud ka muadto. Oh, gani nga kon siya kanang ang nangutana ani, naglibog siya og asa man muadto ang tawo mamatay. Igsunon basig nagunaw na siya nga mahadlok siya dito sa St. Peter paingon adto sa purinarya magikapaingon kung mamatay ka mga higala, no? Kay kani ato mga purinarya na ni siya mga kontak diya sa mga ospital. Ako sa una na ako higala nga naay purinarya, nakatawag ko kausa nga kanang sir na ay kuha dire kanang kuan nga gusto magpa-imbal sa inyo. Nya ingon siya nga sige, labat kay pastor. Nya dayon iya giadtuan, nya dayon gikuha patay nga lawas gidala sa ilang hadap ito nila dala sa ilang opisina. Nya dayon giimbal sa Marcia dito. Tagaan ko niya 500 pagkahuman. Nga ayaw na lang kay ako na lang nang ikuan sa imo. Bitaw, salamat sa Ginoo ning maong pangutana mga higala. Kay ang realidad, ang tinuod, ang taong mamatay, igsoon matud pa sa Dios sa Biblia, ang lawas mobalik sa abog. Matud pa sa balaang kasulatan. Ang iyang espiritu balik ngadto sa Ginoo, ang iyang kalag. Ang iyang espiritu moadto sa Ginoo. So muna siya, no? Ang kahimtang sa tao nga mamatay mga higala, ang iyang patay nga lawas lisod man puna nga dili nato na siya balsamaron kay mabaho man na sulod sa 24 oras. Nya na may mga gipaabot nga mga igsuon ginikanan sa laing dapit so kinahanglan nga balsamar. Bisan pa man si Jacob, no, namatay siya 40 gali ka adlaw ang iyang gitawag nga haya mga higala. So muna siya ang kamatayon asa gyud ka muadto. Ang lawas padung na dito sa sementeryo. Mato pa nila barangay Hayang. Tanan kuno nga nagpuyo diha puro nang gihayang. Magigikulob. Pero dito ginapaingon ang imong lawas kay biblically mga igsoon ingon ng Dios. Ang tao gikan sa abog mo pauli sa abog. Adto na sa sementeryo paingon. Nya ang imong kalag mga higala adto na dito sa atubangan sa Ginoo. Kay matud pa sa Herbiohanon kapitulo 9:27 nga sa makausa ang tao mamatay ug ang ikaduha ni ana mauna ang pag-atubang sa hukmanan. Atong basahon, nagaingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara sa tapos ni ana mao ang paghukom. So sa ato pa ang tao samtang buhi pa dunay panahon nga gitakda sa imuha og ang panahon nga nagkupot sa imong panahon ang Dios sa gihapon. Matod pa sa Ecclesiastes 3, ang mga panahon gibutan sa Ginoo. Sa ato pa, samtang buhi pa ka karon, nagpaabot ka sa panahon nga gihatag sa Ginoo kanimo. So ang tao mamatay, moatubang ka sa hukmanan sa Ginoo. So sama sa kay Lazaro ug ang dato dito siya sa init kung tawgon nga imperno. Kay ang uban moingon nga ang taong mamatay moadto sa purgatorio. Tay mabasa na sa Biblia mga higala, purgatorio. Ang ato Biblia manggi atong basihan sa pagtubag sa atong pangutana. Siguro basig na apoy nasulat diri nga wala ko makit i-comment lang asa nga teksto, asa nga libro kay atong basahon na kay ako nang gakson akong hagkan. Kay wa di ko kabasaan na ang purgatorio. So mahimo mga kaigsunan dito sa purgatorio matud pa sa uban nga pwede ra ka dito maluwas. Pero dire ang Biblia atubag ka sa hukmanan sa Ginoo. Nya ang paghukom sa Ginoo di man ka pwede ana mga igsoon manging labot kang buhi aron nga mag-apil ka nga magampo ka aron maluwas patuntuan mas tuana man to dito sa tubangan sa Ginoo. Ang dato tuwa sa init nga dapit, grabeng inita. Si Lazaro nga pobre kayo dito siya sa sabakan ni Abraham, malipayon kay siya. Usa ingon ni Abraham, ikaw kay nakaangko naman ka sa kalipay sa kalibutan. Kay dato god. So dito sa mga bugnaw nga dapit, adto dito sa lingaw-lingaw nga dapit, si Lazaro nangitag mumho kay aron mukaon siya. Muna nga ang tao, si Lazaro in taon, wala gisulti sa Biblia gilubong. Ang dato ra gisulti dito nga gilubong. Pero ang kahimtang ni Lazaro ug ang dato dito paghuman silang kamatayon, ang dato tuwa sa mainit nga dapit ug si Lazaro tuwa sa bugnaw nga dapit. Motoy gingon ni Kristo nga paraiso. Iyon sa usa ka kawatan. Ginoo hinumdumi niya ako sa imong paraiso. Ingon ni Kristo karon dayon dadon ko ikaw sa akong paraiso. Daghang salamat sa inyong pangutana.